kami ay iba na ilawan sindruga. Aw ni katandoy na lingilinga. Jack, talaga ka Jack Floyd. Aw ani? Talaga nga joker. Dakas di tandoy. Aw, wow. Aw, bokay man. Sige, banat. Nay kami ay iba man ka daw si suporta. Sa kami ay biktima na ilawan sindruga. Mapiwit santipe babadon matakala. Palalo ka ay shabu biyak ni dinadaal mo. Salamat ang Presidente Rodrigo Duterte. Parasin Waday programa na paranda kami ay ay biktima. Rehabilitation Center ay pinamak na. Taman taulis normal nung namitin matayaw. Da kami ay biktima na ilawan sindruga. Inta ko man balbaliw, inta ko ipaila. Hello, Kapitan. Masisira kami ng kapitan, nilak si kapitan niya. Kedawan takon On just up taidawat na na di baru ay biyak ya baru ay namlama. Salamat sin opisyalis nan kabinggitan. Pulis pastor yapadi ya amin ay umili. sin sakripisyo yo ya badang yo Da kami malinglingli kami niya. financial ay gastos yo pondon di umili. Da kami ay biktima na ilawan sindruga. Inta ko man balbaliw, inta ko ipaila. Kedawon takon Diyos ama na di baru ay biyak ya baru ay namnama. Ay adisyan. Okay. Ana pa lang na kabisa ja record na kam nalpas kadi nga na i-recorder ito ilong buwarto. Buya denggan yon to jay complete kadi. Ta siyempre awan pimanti kopiana. Santo agner nervyos ta ada ni kapitan kami nagner nervyos.